Miabot na sa kapin 35,000 ang nagparehistro sa COMELEC sa Davao Region. Lapas usa ka semana dihang nagsugod ang voter registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Ani ang report ni Jandy Esteban. Sayo pa lang sa buntag milinya na ang 18 anyos nga sinorhan sa COMELEC Davao Office sa Magsaysay aron magparehistro alang sa barangay ug SK elections karong Disyembre. Udto na dihang nahuman iyang transaksyon sa buhatan tungod sa kadaghan sa tao. Alas 5 minagurat nila abto karon. Wala pa. Dugay kayo? Dugay kayo. Usa lamang sinorhan sa 34,894 ka newly registered voters sa Davao Region as of July 12 sukad July 4. Pinakadaghan ang nagparehistro sa Davao City. Sa mong ihap, 20,342 ang 15 to 17 years old, 12,970 ang 18 hangtod 30 years old, samtang 31 years old pataas, 1,582. Duna sa bilinya alang sa laing transaksyon sama sa 25 anyos kasi Precious, kinsa magpabalhin og barangay. Gikan ko Agdaw, then nibalhin ko sa Barangay 10A. Nga naman, kay For kay this coming election, mag-election this coming December. So, naay tendency na ako ang botohan dito na sa ako ang bagong location ng gipuy-an karon. Sumala sa COMELEC, kakamadikdang ubay-ubay ang nagparehistro sa rehiyon, labi na sa Davao City. Rason nga magpahigayon sila og satellite registration. Daghan gid ang tao, and until now, Monday I was there, gyud kanang dasok gid ang tao. But naay naka-schedule na mga satellite registration sa mall, sa SM. Ang confirmed was the first district this coming Saturday sa SM Ecoland. Gina-finalize pa ang satellite registration sa ikaduha ug ikatulong distrito. Samtang nagkulang sabdaw ang application form sa buhatan. Paano sila? Nagpa-reproduce sila sa mga forms. Oo. And ginaparaiso nila sa uban, sa gawas ba? So muna among ginakuan. But we encourage people also na mag-download na lang daan sa forms kung naa sila facility sa ilang balay, na sila computer, na sila printer, mag-download na lang daan sa ilang mga forms para ma-fill upan na lang nila before going to the COMELEC offices. Ang registration taman July 23. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.